Mayong adlaw mga kasaka, bagong adlaw, bagong blessing no sad. Sa karong adlaw mga kasaka, wala man tay sudan. Atong soyan og ihaw ning manuka mga kasaka. Ayun, dako mo to. Hmm. May muka. Katulog ng buyogon. Hmm. Abuhon o. Duha ka abuhon wala na. Kaya na itong usa. Dako itong usa. Kari laki ito rin. Buyog mo na rin. Mga aday, binyog na. Hmm. Hmm. So, sa bugoy. Arte. Ah, may manok kung nayo mo eh. Pila na kabuno ka. Apil ng tuig. Sabit lang tuloy gamay na ako. Bukanay. Nas lebihita na eh. Tara. Magkausap ng kaon. Di maburot ko ka. Mga rin sa tadi na eh.
Kuha na lang siya ber. Ang tumoy ba? Ikog. No? Mm. Usban. Di naka magsukad. Walang atong marinit tundaan.